buhay nga pulong nga mao ang among gabay sa kamatuoran. Mao ang among puy-an ang imong kamatuoran. Mo'y among isulti ikinabuhi ang imong kamatuoran. Nasa imong pulong ang tanang kamatuoran sa among kinabuhi, sa kalibutan, sa among pakigrelasyon ng tanan o Diyos. Kung tabangi kami nga Lord ang imong kamatuoran makulit, marehistro, mahimong buhi sa among kinabuhi. Kung nga mahimo kami magatawhan nga maglakaw na yun sa kamatuoran o Ginoo, ubiyahan na mo ang tanang bakak, tanang mga binuang, tanang mga butang nga giilag ni sa kaaway nga nagsulti siya nga nindot ni maayo ni apan mga sala kini nga naghatod ka na mo sa pagpamakak sa kanunay. Lord, magatawhan kami nga imong giluwas. Imong magiluwas, imong pinipiwan sa imong dugo nga si Kristo Jesus. Mao tabangin kami o Dios nga amo kaning magamit sa kanunay sa among pagkinabuhi aron makit-an nga ang kamatuoran nga mao si Kristo Jesus ang iagayon sa among kinabuhi. Nagbag-o, nag-usab, naghimo na mong mas anindot nga makatawhan. Mao tanang dungog ug pagdayeg kamahan ang ibalik kanimo in Jesus name. Amen and amen. So, Marks of a True Believer. Natas katapusan sa atong series sa Fear of God. So, ang usa ka ti mailhan nga ang tawo magtotoo gayud maong kana nga di siya mubuhat og mga butang nga nisumpaki o ni-oppose sa guma sa Dios. O mga butang ba na nga dili makit-an nga siya mahadlokon sa Dios. So, kumingon ta nga ang tao nahadlok sa Ginoo, unsa may atong masulti ni ana. Pinaagi ba na sa mga iyang isulti lang? Kapag siya uyaglo kay kung Ginoo, or pinagi ba sa iya gayong gipamuhat? Iya gipamuhat, yes. Kaya nga itong buhat, mas tako, mas makita, mas madungog kaysa atong sulti. Manang atong sulti, kinahanglan, makita na sa atong kinabuhi. Nga, mo na ang barometro, mo na ang sukdanan kung kinsa ang atong gikahadlokan sa atong kinabuhi. Nya most of the time dili lang kanang nahadlok lang ta sa kanay bagyo, sambi ta Ginoo kay nahadlok ta sa bagyo. Nya di ta madlok sa Ginoo. Pero kung watag sala, di ta madlok sa Ginoo, kung watag sala. Pero madlok ta bagyo, no? Sayop, sayop. So man ang atong kinabuhi dapat expression siya sa sakto nga klase nga kahadlok na nasa atong kinabuhi. Kibaw mo, ako mapasalamaton kay ko sa Ginoo nga over the years, sa karon ganing tuiga, daghan ko nakit-an ang mga kinabuhi nga naguba tungod sa sala, nagibuhatan sa silag-sala, ngadto sa uban, pinagi sa ilang sexual abuse. Pero nangausab sila tungod kay ilang gihangop ang usa ka kamatuoran. Ang kamatuoran nga, ang Ginoo di mo abuse nako. Number 1 yun na. Di yun maabuse ang Ginoo nato. Amen? Amen. O kung doon na pa mo abuso nato, dili na sila makabuhat kay nata sa Ginoo. Apan, kinahanglan na o kapilian sa nato sa matag adlaw ko ang Ginoo ba ang atong kahadlukan o dili. So kaning mga butang nga ako nakita nga mga kinabuhi nga usab. Makita nato nga tungod ni kay accept sila sa change kausaban. Kay ang kadaghanan sa mga tao mahadlok man sa og kausaban nga anindot, correct? Pero kung mayon ta hadlok og kausaban pero nindot man ka ni then mo willing ta nga mahimo mga bag-o nga mga katawhan. Yamo ni nga makita nato nga sa dihang usbuta sa Ginoo sa sulod makasulti ta even sa atong mga sekreto nga sala nga dili na ta mahadlok kung ila batang gamtiran, ila batang i-lockdown kung isa ta mauwaw kay ano man wala naman nato buhatan ng mga butanga. So para nato, dili na kay nato, dili na importante nato unsay isulti sa tao, kung dili importante nato unsay isulti sa Dios, diri ka nato. Amen? Ang ato importante nga gidawat ta sa Ginoo, bahala na kita dawaton sa tao. Kay wa man ta nagkinabuhi para sa tao, kundi nagkinabuhi ta para sa Ginoo. Naapa ta dinhi para lipayon ang Dios, dili lipayon ang tao. Nada dinhi dili lipayon atong kaugalingon kundi dili lipayon ang Dios.
So, usa na kabutang na klaro kali sa muna-muna, may sunan mo dito. Ang imong kinabuhi, mo uswag. Ang imong kinabuhi, mas mulupat. Ang imong kinabuhi, mas mahimong anin. Dot, uwa na dyan kay kadlukan, kay usaray mo kadlukan, ang Ginoo. Nya mahadlok ta sa Ginoo kung bubuhata o sala o ang pagbuhat og sala ang dili pagtuman sa iyang kabubuton. So kani mga butang nga may sunan. Sa dihang imong ma-overcome, sa dihang imong matumbal ang sayop nga klase nga kahadlok nga bisigig dukdok sa yawa sa imong simunaw na kasing-kasing makit-a na sa ubang tao ug ikaw mismo makakita na sa unang hadlok kay kumusulti sa akong problema. Hadlok kay ko musulti sa akong sekreto. Hadlok ka ay ko mupadayag nga mauni ang akong kinabuhi sa una karon wala yano na lang kay nga naman kay imong nasinati ang gahom sa Dios nga nagpanglihok kanimo kung nahadlok yuta o Ginoo. So karon nga na-overcome na to ang kaning sayop nga klase sa kahadlok. Nag-expect pa dyan ko nga ang matapusaon ta nato mo grow, mo tubo more and more susama ni Kristo Jesus. Amen? Nga ang atong kinabuhi mahimo yung samin magpanamina nila ang Kristo nga naa kanato. So, mo ni akong gi-expect. Nga matapusan nato, kaya doon natay kadlok sa Ginoo, di na ta ganahan mo sala. Ina, di na ko ganahan mo sala. Ikaduha, mo ni ang buhaton sa tao nga naghandog sa Ginoo. Di ta mo pahimulos sa mga mahuyang. Ato pa anybody nga dunay kahuyangon, di ta mo take advantage na. Dili na ta mo apil o patanto. O di sa taang magpatanto. Oh, hindi lang na kaya kay kadaganan mo pagpatanto o mo dato sa pagpatanto. Padlok na sa Ginoo niya na. Ya ikaw pa, kapag ka mo example, dili na ta mo appeal sa sa ni bribery din. Mo suborno. Di na ta mo suborno ug di sa ta ang magpa-suborno. Ug dili in short ang kanang suborno god is injustisya, injustice nga. Okay? Kasi dahil subornohan mo ang judge na to pa, judge piyo nga lang imo mata sa akong sala. Ina ako nga inosente ko, bisag guilty ko. Amen? Amen. So, mao ni upat ka buok, balikon nako, di na ta, kung hadlok ka Ginoo, dili na ta magpadayon sa pagpakasala, dili ta mo take advantage or mo pahimulos sa mga mahuyang o sa lisod na sitwasyon sa usa ka tawo. Dili ta mo dili na ta mo suborno, dili ta mo himog injustisya o dili ta mo apil sa pagpatanto, dili ta mo patanto sa now. Ang tawo nga nahadlok sa Ginoo, number 1, mahadlok mohimo o sala. Exodus 20:20. Exodus 20:20 nagsulti. Ang Diyos misulti 2020. Si Moises mingon sa katawan, ayaw ka mong kalisang kay mianhi ang Diyos aron pagsulay kaninyo. O aron magpadayon kamo sa pagbaton o kahadlok kaniya aron dili kamo makasala. So makakita ka sa connection. Ang pagsulay mao'y pamaagi sa Ginoo nga mo tinirta o kahadlok niya aron dili tama makasala. Yo kakita ng mas connection man mga pagsulay is training lagi. Okay? Nana ba ni sa atong utok sa pagkasing-kasing? Mo sa pagsulay? Training, i-practice ka sa Ginoo nga mahadlok ka niya dili sa problema. Mahadlok ka niya dili sa tao. Mahadlok ka niya dili sa circumstansya. Kung dili mahadlok ka nga Lord ay pagsuway papasara in taon ko ani. Lord, pagsuway man dyan ni. Okay? So, daghan klaseng pagsuway. Nasa gawas, nasa susong pamilya, o ang pagsuway mismo, ikaw. Kaya napakay gusto kayong perming buhaton, na nasayod ta, dili mao ang gusto sa Diyos. So, unsang konteksto nini nga bersikulo? Kung mubasa ta sa chapter 19, okay? Ganang kung mubasa ta sa chapter 19, actually, taas-taas kayo ni. Ay na lang pasaha. Kaya taas para ba ko coverage.
Kaya na ako mag-isgot about Pasko by next Sunday. Ang konteksto nini mao ni, kung basa ka sa chapter 19, ang Israelita niabot na sila sa disyerto sa Sinai. Ug diha sila sa may tiilan sa bukid sa Sinai, human sa 3 ka buwan nga nagbakta sila gikan sa Ehipto. Ya sa dihang nagkampo sila diha sa tungod sa bukid, si Moses nisaka sa bukid o nakikimamat sa Dios. In short, usa si Moses, leader siya kanunay mangita sa kabubuton sa Dios. Wa siya ngingon nga, leader siya, ngayon nga Ginoo, ikaw ang leader niya, pag-usas ka sa Ehipto niya, siya na magbando-bando sa buhaton sa mga tawhan. Dili, pirmi siya mususi sa kabubuton sa Dios mo namang ginikanan mo ingon ko, please, bisan sa matag usa, kung na kay 20 ka mga anak, pangitaa ang kabubuton sa Dios sa 20 ka buong anak nimo. Usay kabubuton nimo Director Lord, usay kabubuton nimo Mayor, usay kabubuton nimo Abdin Lord, usay kabubuton nimo, di ka magbuot-buot. Kasi siya nagbuot-buot, ya 1 milyon ni kapin nga magatawan nga iyang gipagawa sa Ehipto. So siya ngadto nakihimamat sa Ginoo. Tungod kay nakihimamat siya sa Ginoo, naka-receive siya instruction sa Ginoo. Ano yung sa Ginoo? Yan ako makikita sa mga katawhan diha sa may tiilan sa bukid. Nako direct ko na sa tiilan. Ayaw din sila paduula kaayo sa tiilan o ayaw tubuti nga sila musaka sa bukid, labi na kung makadungog sila o makasinati sila ako na ni. Kay killed, patay, bisan pa og mananak. So in short, naingon ang Ginoo, ayaw din sila niya gibalik-balik niya sulti ni Moses kay nasayod siya nga way tawo nga makaduol sa Dios nga dili matay. Kung ano si Moses nakaduol sa Ginoo? Grasya. Putli kasing-kasing si Moses. Friend of God si Moses. Siya rin tao din gititulan friend of God. Kawa, okay mo ba ta? Friend na ko ang Ginoo. Ya, muduol ka sa Ginoo. Wahadlo ka sa Ginoo. Dapat pirmita muduol sa Ginoo kay we are privileged nga nahimutang friend of God. Dila kay friend, anak ka sa Ginoo. Di ka anak sa agta, di ka anak sa amok. Anak ka sa Ginoo nga gamhanan sa tanan. So in chapter 20 verse 1 to 17, ato masinati din nga Ginoo nakiistorya sa iyang mga katawhan may tungod sa 10 commandments. Tawag nato ang 21 1 to 17 para lang ta makakita ta nga mao gini siya. Ang Ginoo mingon kang Moises, mao kini ang mga lagda nga ipatuman mo sa akong katawhan. Kung mupalit ka mo ulipon nga Hebreo, paalagara siya 6 ka tuig. Buhi siya sa 7 tuig ug ayaw pamayra. Kung ulitaw siya sa pagkahimo niya ulipon, dili niya madala ang iyang naasawa, inibiya niya. Apan kung minyo ni siya sa 20 na 20. 20, medyo lang akong isuwag, siguro mag-imaw. Ang Diyos misulti, mao kini ang iyang giingon. Sulti ng Ginoo, di sa katawhan. Ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin kamo naulipon. Ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako, number 1. Ayaw pagbuhat sa Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o dinhi sa tubig nga naa ilalom sa yuta, number 2. Number 3, ayaw pagyugbo sa bisan unsang Diyos o pagsimba nini, kay ako ang Ginoo nga inyong Diyos ug abughuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. Apan, ang higugma kanako o nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linimo ka mga kaliwatan. Ikaupat nga ayaw. Ayaw pasipan ipagamit ang akong ngalan. Ako si Yahweh nga inyong Diyos. Silutan ko sa bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Ikalima. Hinumdumi nga ang adlaw nga ipagpahulay o ilha kini nga balaan. Makatrabaho ka mo sulod sa unong kadlaw, apan ang kapitong adlaw mao ang adlaw ipagpahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw ka mo pagtrabaho ni anang adlaw ug ang imong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan o mga langgam o mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod.
Sulod sa unang kaadlaw, gibuhat ko ang langit, ang yuta, ang kadagatan, ug ang tanan nga naa nini, ug mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa, gipanalanginan ko ang adlaw ipapahulay, ug gibalaan kini. Tahura ang inyong amahan o inahan aron motaas ang inyong kinabuhi diha sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagpatay, ayaw pagpanapaw, ayaw pangawat, ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isikataw, ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tao, o sa iyang asawa, o sa iyang mga ulipon, o sa iyang mga baka, o sa iyang mga asno, o sa bisan unsa nga iyaha. Mao ni ang istorya sa Ginoo nila. Okay? But in verse 18, nakakita sila lahiin nga mga butang. Sa diha nadungog sa mga tao ang dalugdog ug ang lanog sa trompeta. Okay? So nagdugdog na pa mga trompeta ug nakita nila ang kilat ug naaso nga bukid. Nangurog sila sa kahadlok ug nagtan-aw sa layo. Di ka madlog na, di ko kusog kayong dugdug. Lain kayo, no? Lain kayo, no? Napag yung trumpeta, kamungon niya, pagkat yan, trang! Yung murang nagsagit ang trumpeta. O niya, napadyoy, kilap niya, napadyoy, nag-aso-aso ang bukid. Hadlok sila. Tanawa sa 19. Mingon sila kang Moises, asulti ka na mo, umamati kami. Apan ayaw, pasultiha ang Diyos ka na mo, aron dili kami mga matay. Woo! Moses responded sa verse 20, ningon si Moses. Si Moses mingon sa katawan, ayaw kamo kalisang kay biyani ang Diyos, aron pagsulay kaninyo, ug aron magpadayon kamo sa pagbaton ug kahadlok kaniya, aron dili kamo magpakasala. In short, gipadagitoyo sa Ginoo nga makiksulti siya sa mga katawhan para makit-an siya unsa siya ka kamahanan nga Dios. Kisa mga paasong bukid. Alam isa pang tibok katawhan magpaaso sa bukid, lahi na yun ang klase aso magikan sa Dios. Kisa makadalag kilat, kisa magkayong kilat. Wala. Kisa makahimo og kanang dahil nagtrumpitang kusog kayo. Wala, no, mabata. Kisa'y makahimo nga magdugdog. Wag yapon. Kisa'y may kimwana. Correct. Kisa'y may kimwana yung mga dagko. Yan itang hadlok ka na. Pitang hadlok niya na. Nahadlok sila. Problema lang. Imbis na mahadlok na mayingon sila, Ginoo, pasaylo kami sa mga sala. Sige na biyan sila bagunpol, sige na biyan sila o sani ka ng yaw-yaw, sige o sanang sani murmur and grumbling, bagunpol, yaw-yaw, reklamo. Sa ilang sitwasyon nga mas maay patong dito sa Egypto, bisa may kulipon, lamig ang mukaon galing sani cheesecake na ganamit baboy, litsuno na mo, amo ba, ibalbakuha ko sa naa. Kanilin hiba, paita no, mana, manami, maurag yun na siya, gi tinowa, gi unan, gi barbecue, gi etc. mo, maurag yung nao nga, ang mana. Sige sila reklamo, walay tubig. So, ipaw sila, kaunsa sila. Nagsala sila sa Ginoo, napakita ang Ginoo, sige mo reklamo, inani ko kang ilingid. Sa man ang inyong hadlukan, huwag mo na hadlok sa balik sa ito. Ganang mo balik sa ito, sa inyong pagkaulipon. Huwag mo mahadlog na ko. So, kaya mga tawhan na makita tagbagag now, kaya nga naman, huwag manghi, no, so, ningon pa, Moses, ikali surya, alang Ginoo, kaya mamatay mi. Hadlog man day mamatay, nganong dili mo simbang buhay nga Diyos. Hadlog man day mamatay, nganong dili man magyaw-yaw, kung sa gihakag sa Ginoo nila. Hadlog man day mamatay, di ba sila anda makikatubang sa ilang Ginoo, nganong sige man sila bagol-bol sa ilang sitwasyon. Imbis meron sila, Lord, salamat. Nami man na. Huwag may naghagol, Lord, punit rami sa matang buntan. Isang maura ni. Kita ka na, nagingon batang, Lord, salamat. Huwag may nagkaon. Niya karoon namin pagkaon, pero bugas na lagi. Di ka mo gihapon. Dapat, Lord, salamat, may kaon, pagkaroon namin kita kami ng bugas. Glory, salamat kayo, Lord. Dalay ko ka, Ginoo. Lord, kapit kami mo kaon sa samong sagbot, apil sa mong kanding. Pero salamat kaya po, Lord, kaya makawaman yung balili. Kaya nga naman namatay kandil. Correct? Pero hindi man na may nunana, tungod kay watay kahadlok sa Diyos.
Naigsunan, dapat asa itong kabataan, mapaton sila kahadlok sa Ginoo nga ang kaning pagreklamo sa kinabuhi, sala batok sa Dios. Una-una, kita biya ang nagdalag daghang problema sa ato mismong kinabuhi. Naglisod ta nga naman, kinanganak og daghan. Naglisod ta, kibawat ang oras ni ang atong sweldo, gitaghan yun na ito, ginapo, kanusina, yun ang atong anak. Kibawat ang watay yuta nga tiltilan nga ato, kaya bisag sa takapugihan, naghimo gihapon ta mauni man ang atong mga desisyon, atong action, atong responsibilidad. Unya asa ta mo reklamo? Kisa ngi mo desisyon? Kita. Anong ginuman to kasanginan? Kay kita ingrato jud ta. Maot ta nga makatawhan. So makita nato din nga si Moses na siya'y reverential fear. Na siya'y, sa ito ng reverential fear, the meaning, pagtahod o honor and respect. Sani parang imong gitahod, pasidungog. Imong pirmi pasidunggan ang Ginoo bisan sa unsa nga sirkumstansya o imong gyud siyang tahuron nga siya ang Dios. Kay po sa tanan usa Ginoo siya, imo siyang yaw-yawan. Yo, pero mao ni atong gibuhat kini tagayaw-yaw sa Ginoo. Mura siya utangan nato. Kita ang dakong utang kabubuton sa Dios. Kay una sa tanan, kinsa naghatag nimong hangin everyday ang Ginoo. Correct? Nabay sinang laling kamataban niya padulay siya sa may silingan kay baligya nga oxygen niya. Mubayad pa siya kanto para bawnon niya dinhi para everyday na siya hangin. Kana na lang daan mga kaisunan, katingalahan na nga butang, way nagbayad sa hangin. Kung manegosyo pang hangin, ginegosyo na nas mga negosyante ron. Pero di pa mo nila mabuhat ang ihatag nga grasya sa Dios. Grasya na. Kusog nimo. Matugag mall, o asa ba ka din ha, para magpa-load ko, so, pa-load ko kusog, pa-load ko hangin, pa-load ko saktong pangisip. Wala. Every day, may sakto ka sa pangisip. Ang mayabag lang kato magsigi o disobey sa Ginoo. Kaya magsigi ka o supak sa Dios, mayabag ka o yabag patani sa Satanas. Amen? So, mo ni ang ipakita ni Moses, nag-exercise siya o sakto nga kahadlok. Kaya human siya ni sultini ni tanawa sa verse 21 sa chapter 20. Pagkuman niya ni si Moses, apa nagkatauhan, nagpaantaw-antaw lang gihapon sa layo. O si Moises lamang ang miduol sa dagtong nga panganod din dito ang Dios. Confident man si Moses, nisalig man si Moses sa Dios. Nama siya saktong kahadlok sa Ginoo. Wa siya nahadlok kung 1 million kapin mo patay niya. Wa siya mahadlok. Yang ikadukan ang uno, usara ka Dios sa tulo ka personas. Iyang ikadukan o siya relisod nito sa itong kay nga panganod. Wa siya makita, miduo siya ganito. Nag-istorya siya sa Ginoo. Kay siya man ang nagpatiwala sa Dios o sa mga tao. Now, magsunan. Mangutan ka. Sa diyang Ginoo magpadayag sa iyang kagalingon. Nili mga tawhana. Pinagis sa iyang gahong, lanog, sa trompeta, lightning, thunder. Nakapasar sila? Wala. Ang mga tao, Israelita, nakapasar sila? Wala. Pero klaro kayo. O sa may expectation, sa may gilauman sa Diyos, sa dihang nagpadayag siya, kinsa siya, sa dihang ganahan siya makikisuyag, 1-in-1 sa iyang makatawan. O sa iyang gilauman. Gawas nga mahinulsol. Tanawa sa verse 10. Sa 20. No. 19. 19. 10 to 25. 19. Ang chapter. Ningon ang Ginoo, 19 verse 19. Ang Ginoo mayon kang Moises, adto ang mga tao ug ina sila nga hinluan nila ang ilang kauga lingon karon ugma alang sa pag simba.
So una din ta maghimamat sa Ginoo kinahanglan hinlo atong kasing-kasing sa to pa wa tay mga sala sa atong kasing-kasing. Ato pa kun natay gibuhat kadto pagagabi karon buntaga una ta nangan hidinhi mag-ingon ta sa Ginoo Lord gusto ko na buhat tong gabi Lord bapasaylo at ko promote jud ko makighimamat kanimo. Hinluan ang atong kaugalingon pinagi sa pag hinulsol. Yani nga siya kinahanglan labahan nila ang ilang bistig ug magandam sila alang sa ikatulong adlaw. Nanang adlaw ako ang Ginoo mukunsad sa bukid sa Sinai aron makita ang tanang mga tao. Butanging utlanan libot sa bukid ug sultihi ang mga tao nga dili sila patungason sa bukid ug pahikapon sa tilan nini. Patsyon ang muhikap nini. Batuon siya o panakon o wala gayoy pahikapon kaniya. Tao man siya o mananak patsyon gayon sila inigpatingog sa trumpeta patungasa sa bukid ang mga tao. So ingon, pag tingog sa trumpeta, patungasa ang mga bukid sa tao. Okay, so, di sa mo, in short, ayaw sa mugdool, pero inig ka trumpeta, tungas ang padong sa bukid. So, doon na instruction ang Ginoo. Di sila ang magbuot-buot kung ano kung saan nila paghimamat ang Diyos. Bauna ang Diyos na atong gisimba. Dili ta muduol sa atong kaugalingong termino. Dili ta muduol nga doon natay mga kondisyon sa Diyos. Dili ta muduol nga murag daghan kay lista nga Ginoo may utangan o kita dili. Muduol ka sa Ginoo sumala sa iyang gusto. Kung nasayod ka sa Biblia nga ningon nila sa Juan. Nga ningon mismo si Kristo Jesus na mabot ang manahon karon niabot na ang tanang mga magsisimba nga gusto sa Ginoo mao katong mosimba sa Espiritu o kamaturan. In short, walay picture, walay na mahinwalay mga ribulto, whatever. Espiritu kay English, espiritu. O kamaturan sa tupas sa iyang pamaagi, kita muduol kaniya. Sa iyang termino, dili atong termino. So, balik ka. Busa miluksong si Moises sa bukid o ipaandam niya ang mga tao aron pagsimba. Nilabhan nila ilang mga bistig, si Moises mingon kanila, pangandan kamo alang sa katulong adlaw. Ayaw una kamo pagpanghi lawas. Grabe ang ilang preparation. Bisa pag pangilawas silang asawa, utungasan na. Nga yung intimacy. Kato pa, ayaw mo pangita o pleasure. Ayaw mo pangita o kalipay sa natawhan nun. Kinahanglan inyong andamon yung kabulingon nga inyong ganahan ng Diyos ninyo nga masinati nga kalipay, mao ang Diyos. Nga diyan, kontento kay ka sa mga butang sa Diyos. Dili sa mga butang sa tao, dili ang hatag sa mong bana, dili ang hatag sa mong asawa, dili ang hatag sa mong anak, ang Diyos. Dili ang hatag sa mong pamilya o kinsa pa na sa mong amo sa Diyos. Dili ang hatag sa kwarta o ubang butang kalibutan na sa Diyos. Magsunan mauni ang atong pangitaon, mani ang atong panganduyon. Dili ta mata na ito nangandoy ta sa pagkaon, sa kungkot ka nangandoy ta, madato ta nangandoy ta, sige kita katugluto, sige kita kanang mga whatever na makadaog ta, kita mangandoy ng mga butang. Yes, mahagin ka sa Ginoo nga Lord, ako'y pangkinahanglan nun. Mao ni Ginoo kung itugot ni Mamahan, makuwat ko yung pagkatagan niya. Kung dili ka mo demand, dili ka masuko, dili ka murag, ikaw ang boss, yung Ginoo tagay ko ni kung dili na masimba mo. Dili na malisunan. So, mao ni nga, bisan sa pagpanghilawas niya sa exercise sa pagkabuntag sa katulong adlaw, nagdalugdog o nagkilat, may bagang panganog sa bukid o nalungog ang mapusong nga lanog sa trompeta, nangurog sa kalisan ang tanang tao dito sa kampo. So, even before ni adto sa himamas sa Ginoo, ang Ginoo nagsige nagpakita og timailhan nga siya gyuday ang kaya sa dalugdog. Siya gyuday ang muhimo sa kilat. Kung dunay mga tumpita madungog ta sa kalangitan kana kay mulaki adto na ta sa langit, pero kaning bahina makikita ang Ginoo kanila. Okay, so mo na nga sa 17 idala ni Moises sa mga tao sa gawas sa kampo aron pagsugat sa Dios ug mutindog sila sa tiilan sa bukid. Ang tibuok bukid sa Sinai naputo sa aso. Kay ang Ginoo mikunsad man ini sa dagway sa kalayo. So sa mga asuha nga sakit sa mata? No. I'm sure bisan ang kalayo, makita sa kalayo pero was ka mainiti, was na nasunog. Okay? Kaya ang Ginoo mapakita siya sa kalayo diha ni Moses gani, diha siya sa katong bush. Niya katong kahoy nga sa ganing burag sampinit wa na sunog.
inana ang Ginoo. So, ang tibok bukid sinay naputos sa aso kay Ginoo bikon sa manili sa daway sa kalayo. Misaka ang aso sama sa aso gikan sa usa ka hudno ug naglinog dito sa tibok bukid. So imagine na nimo, kilat, dugdog, nagsigig saba nga trompeta, nga kusog gayo, yan naglinog. Unya, asa to? Kung sa anak kakusog ang tingog sa trompeta, misulti si Moises kung itubag siya sa Diyos diha sa nanawag ang Ginoo dito sa tumoy sa bukid sa Sinai. Gipadto niya si Moises sa tumoy sa bukid kung bitunga si Moises. Ang Ginoo mingon kang Moises, luksong ug pasidan-i ang mga tao sa dili paglatas sa udlanan aron pagtan-aw kanako kay kun himuon nila kini mga matay ang kadaghanan kanila. Bisan gani ang mga pare nga moduol kanako kinahanglan maghinlo sa ilang kaugalingon kay kun dili silutan ko usab sila. 23. Si Moises mingon sa Ginoo, dili mo tunga sa mga tao kay imo man kami gipasidan-an nga butangag utlanan ang bukid ug isipon kini nga balaan. Mingon kani ang Ginoo, luksong ug patungasa uban kanimo si Aaron. Apan ayaw palabanga ang mga pare ug mga katawhan aron dili ko sila silutan. Busa miluksong si Moises ngadto sa katawhan ug gisultihan niya sila sa gingon sa Ginoo. Now, sa atong gibasa karon, unsay nakita nato? Verse 12 and verse 20 to 23, ang Ginoo sige ingon verse 12 tanawa. Butangig utlanan nalibot sa bukid ug sulti ang mga tawo dili patungason sa bukid ug pahikapon sa tinini. In short, ang Ginoo gibalik-balik niya sulti ni Moises kay unsay gilauman sa Dios sa dihang munaog siya. Unsay iyang gilauman? Excited unta ang mga tao kay para niya ako ni ang pinakasikat sa tanang sikat. Kung doon na may rockstar diha o doon na diva diha o kinsa may sikat kay nga tao diha, ako niya ang pinakasikat. So, di ba kita ito? Wait, for sure. For sure, kung sanay pa. Bitik lang sa ilong. Kung ito nga Pilo Pascual din, bumili ko sa tubangan, masiging mong lingi, di na mong minaw dire. O di ba, mamali mong ka na sa likod. Kaya na sa Pilo Pascual, o kinsa man na din ha. Correct? Tagsar kami ngon, I don't care. Basta ako na ko lang sa Ginoo. Mauna, di-expect sa Ginoo nga, unsa man siya, dumukon siya, magmab, may mumab, o magkatawan mo doon. Ay, Ginoo, magkikita sa Ginoo. Unsa man naka ng sinulong karon niya. Unsa man ang black na sarili, kibaw sila every year na mga matay. Black na sarili, alas kaya po, ibang nakinagkatay, doon sila, hikap yun sila sa black na sarili. So, ubang mga adlaw, subang katuigan, so ubang mga buwan, wadyo na ito siya po, para hikapon ang black na sarili. Ang buhay nga Diyos, di taganahan makikimamat, di taganahan mumutan ako. So may kasulti ni Lord sa akong ibati. So may kasulti ni Lord sa akong gihunan karon. So may kasulti ni Lord sa akong gibuhat karon. Sulti ko kung sayo ko. Di taganahan ni anak. Kinaunsa man sila. Ang expectation sa Ginoo wala mahimamat. Once in a lifetime to nga experience sa close personal encounter sa Ginoo o ilang baliwala. Kaya naman, may ilang ipatigbabaw ang ilang tawhanong kahadlok. Kumutuman lang sa sumo sa Ginoo nga ayaw mong saka kung di pa kumingog ari. Palayo lang sa mo, di man ganahan og instruction, di man ganahan sultihan, di maganahan pa, hinumduman. Ang Ginoo nagbalik-balik ni Moises, ingon si Moises, O Lord, kibaw na gisla ako na silang giingnan. Ay na, balik-balik ka, Lord. Kaya kibaw na sila. Pero nagbalik-balik, kay kasing-kasing ni sa Diyos. Naganahan kayo ngayong mga anak. Excited! Mo, himamat niya. Di ba ka ng bata? Kulab kay ka sa bata? Papa? Di ba, mama? Bisag iyaan, lula? Kung na mo'y connection, kung sa may abata, hindi katanaw niya, o saan siya? Mudagan, mudoon, di ba? Di kayo mudagan, mutago. May yung gana, lolo, auntie, anak, hinay pa kayo na, di pa rin kibaw musulti, mulitok, dyan na sa imo, ngalan, mangita, mudagan, pwede kita, na, biyari ka din, nanak, mudagan, may kisuunan, anak bata, isip ka na sa Diyos.
Dapat ani anang grabe nga tinguha nga himamaton gyud siya. Ulay na nga itong pinimata-mata na tulay lain na itong mga dili ang Diyos. Pagsunan mga yorata sa Ginoo, Lord, every time I wake up, ikaw, ug sa lihan, sige na ko pangmat, ikaw gihapon sa diyang magpadon ako to, ikaw gihapon, bisag ikapoy ko, ikaw, bisag dunay mga problema, ikaw ko tinguhaon, ikaw ko pangayon, mangayo raman ka, musulti naman ka. Yaging na Diyos la, andama, yung kagulingon nag-andama gud sila, wala. Kay for sure, ilang ganda, ilas nila ilang ilabahan, pero ilang kasing-kasing, wala bhi. Hugaw sa sala. Hugaw sa mga tinguha nga tawhanon, hugaw sa mga tinguha nga makahatag lang temporaryo nga kalipay. For sure, lingon, ay paghilawas rong adaw sa mga asawa, nakikilawas dyan, kaya nga naman, adik og sex. Ang tinuod nga pleasure, ang tinuod nga kalipay, nasa Diyos. Asawa ba na, anak, kamo mga gagmay, kamo mga dipaminyo, pangita sa Diyos. Na ang tibok kalipay na tawhanon nga kanaway mo ana-ana ni mo din ha. May kaphikap ni mo di I love you. Pangayo as Ginoo, bungog jud ka. Pangayo as Ginoo jud ka, Lord, sakto na kay mamatay ka. Pangayo sa Ginoo kay kanunay magpakita ang Ginoo unsa siya ka loving ug ang imong pangkinahanglanon bisan pag nagkamasuya ka sa mga dunay pareha nga na sila labing kay sila ay nagtanong-tanaw na. Tawhanon na labing sa gawas ikabos sa ilaw. Pinalatahay. Siya kagalalis. Pinagkaman sa gayo nga mga piking nga mga maasaling couples. Laping kayo, what is that? Pero di yun dahil sila mag-abot. Kasi yan na rin kung nahuna. Nabi, patsyon banaha. Ang asawa sa nabi, patsyon nga asawa ha. Naganahan na dito mulaya sa ilaha. Nagahan na ginuhuna. Pero tatumbangan, laping kayo sila. At pakatotoo ka. Drink. Sprite. May pang Sprite. Mutuong pang mga tao. Kaya minom siya Sprite. May mo siya tinuod. Hindi siya kibaw mo violin. Kita nag-inom ta sige sa pulong sa Diyos. Wala kita nangalipong. Wala kita pirmita tinuod. Baka ako nagigihapon ta. Isa sa itong kagalingang mamakakta. Nga naman na. Inom na lang kong Sprite. Kaya basig, may mong tinuod na tao. Mahimo mo truthful kaysa pulong sa Diyos. Pero tinuod na, sige mo ginong Sprite, dahil ison mo. Sa Ginoo, wa, joy, bati. Sige kag inom, mahimo kang powerful. Praise God, amen! So, pareha sa Israelites, a lot of times. Pareha ba ta nila? Dilit ta, ato bang ibutan ang Ginoo sa box? Nga, kung kinalatan niya itong ablihan, kung di ta kinalan itong siradan, yan, Jimmy siya itong irap. Jimmy, ngay ko pala siyo, nagkitagaan na ka o 2-door apartment. Tiglang mo ka, manong 2-door apartment pala siyo akong ipangayon ko. May so na, kung think ka sa Ginoo, think big, bigger than you can imagine. Kahit ako gamahanan, awesome kayo ang Ginoo. Na di ta makasabot sa iyang mga pamaagi. And kung naapil ni ang insaktong pangunaw na kinsa ang Diyos, then insakto sa ang atong panglantaw sa kinabuhi, sakto sa atong pagpaminsan sa kinabuhi, sakto sa ang atong mga isulti, sakto sa atong ibati, sakto sa ang atong mga lakaw. Ngano mang bati man pirmi ang atong gibati. Kay sa atong gibati, way labot ang Diyos. Remember na ni siya rin para usbon ang gawas o ang sul? Kung sa sasuli mo Diyos sabi mo tinai, para mga saksita na mayon na atong matinai, masay Diyos sabi niya, ang imong boto, kasing-kasing. Ang imong pagbati, mauni ang strong kayo. So kung ang pagbati na to, nagyapon sa butang, nagyapon sa tao, then mahadlok ta kung wala na nga butang, kung mahadlok ta kung wala na nga tao. Apan kung ang imong kasing-kasing giusab sa Diyos, ang imong kadlok, Lord, wala kiti ko ka-feel ni mo. Murag, napaka Lord. Galihong pa kasi mong kinabuhi. Lord, nagiyak pa ka na ako, nagisulti pa ka na ako. Kaya usa sa timailhan na ikaw na hadlok o ganahan yung Ginoo is magbasa kang Biblia, mag-share ka sa mga tauhan, mag-ampo ka sa kanunay, aktibo ka sa mga butang sa Diyos.
Amen? O, pero naman sa naaktibo ta, kabasa ta, gampo ta, truwa, nagigapon-labot ang Ginoo. No, naging kausaban sa imong kinabuhi. Kaya ang Ginoo, dako siya nga Diyos. Ay nito ko nga, kani mga tawanan ni Kuyog ni Moises, tungod sa ilang kahadlok, gikapoy sila sa sitwasyon. Pero di sila ganahan sa pamagi sa Ginoo. In short, huwag sila kaila sa Ginoo. Gikapoy lang sila. Muna kung kikapoy ta, atong ihatag atong kakapoy diha sa Ginoo. Kay ang yugo yang hatag nato maayo ug gaan. So in short, kung ganahan tag bago nga kinabuhi, kinahanglan ang bago nga kinabuhi nga atong gitagana o atong ipangayo diha sa Ginoo. Ayo, ganahan ko kung nakoy bago kinabuhi diha sa akong bago nga boyfriend, sa bago na ko nga girlfriend, kay ganahan ko magminyo kag baka sinati ko bago sa akong kinabuhi. Diba, nagsigitag tan og mga bago, ay, kumana kong eskwela, ginadyo ko, makatrabaho ko, bago ni. Yan, gikapoy ka ng trabaho, balin sa kong laing trabaho kay bago ni, kay pula na ko yan, balin na sa kong, balin sa kong, yung man, mabiyo na gitagay ko, kay gikapoy na ko, ay, gikapoy sa kong kami niya, magawas na sa kong, gita sa kong laing laki, gita sa kong laing babae. Why katagbawan? Ang tinon nga katagbawan, diya sa Ginoo. Maminyo kang dili, nagaya na mo wala. Nasa Ginoo, sumarang makatawhan sa Diyos. Kung nilata sa Ginoo, ipatagbaw ang imong kaugalingong diha sa Ginoo. Wala kalayan na, medyo katilo ko nag-sex, uy. You don't have to. Magkinas ko ba tilaw ni nana, nakadaghan na di kibaw mo karinyo ni mo? Di kibaw nga mo, respeto ni mo sa imong pagkatao? Pila ka nung katawhan nga nagdusa sila kay ilang mga, excuse me mga banahan, dito yung mong pero nagkadaghanan. I-repon sila sa ikaw, ilang mong bana. Kay ilang kauwag, grabe na po silang utok, na mo silang ilo, kinailan sila mga habal. These are things. That's why gibuhat na ato sa ubang makatawan. That's why grabe na kay ang mga abuses karon sa atong palibot. So, ganahan sila may kinabuhi sa Egypt. Kay si Moses ramay murang nakahatag nila o chance. Ila na grab sila, ilang ikapyutan. Pero di sila ganahan sa pamagi. So, mga tanan ko ninyo. Pareha ba ta sa kadaghanan sa mga Israelita nga nahadlok sa Dios sa sayop nga pamaagi? Nga din, mahadlok ganita mo sa isulti sa Ginoo, manangitaganan mo si sa will of God. Matang gitaganahan, di ko ganahan mag-prayer fasting, di ko ganahan prayer meeting, di ko ganahan kay basa sa Bible kay ang Biblia, o mag-pray ko, magadungo ko ang Ginoo, o mag-prayer fasting, musulti Ginoo, buhay na, ayaw ni, mauna, tatangan na. Di ko ganahan kasi musultihan sa Ginoo. Hindi pa ko ganahan mo undangan ni. Hindi pa ko ganahan mo bubiya ni. Pagsunan, mutan ako again. Nalipay ka sa imong sitwasyon. Nalipay ba ka nga, kibaw ka sa sulod nimo, sa imong konsensya, ang Ginoo na sa Ginoo. Buhay na, di ko ganahan na. Tantangan na, di ko ganahan na. Stronger ka ba? Likon ka ba? Nga makaingon dyan sa Ginoo, di ko, kung bahala na kang ginuha ka, kita lang ka sa impyerno? Andam ka ba ni anak? Andam ka ba nga kuha pa ka na ba sa impyerno karon ang imong kinabuhi, miserable sa tibuok nimong kinabuhi? Andam ka ba? Kaya kung may sunamingon ko, ano ako maglisod-lisunan mong kinabuhi? Manama kay Ginoo makapahimo nili nga sayo. Nabisa ng akong kalisdanan, sayo naman na kaysa lisod nga wa di Ginoo. O bika, sayo nga way Ginoo. Kaya sayo nga way Ginoo, lisod kayo na. Kinahanglan mo timbang ta o mupili ta sa insakto nga kapilian may gisunan. Dili ta mahimo sa mga butang nga nisumpaki sa mga pamaagi sa Dios. Si Moses, wa siya pagpahanok, personal kay nakikita Ginoo niya, personal sa siya naminaw, o personal sa kay nga iyang idala ang kabubuton sa Dios sa iyang kinabuhi. So, asa man ta? Israelita ta? Sa common people ta? O si Moses ta? I hope parehatan ni Moses. Now, dali wala na paspaso ng kumensunan, na ito kong issue. Mahadlokon sa Dios, dili mo pahimulos sa mga huyang.
Leviticus 25:17. Leviticus 25:17. 25:17 yung nang Ginoo. Daklit lang ako ni ako 17. Busa ayaw kamo panlimbungay. Kahadlukin no ninyo ang Dios kay ako mao Ginoo nga inyong Dios. Ayaw ko namo paglimbungay. Yang English sa English is ayaw pag-take advantage, ayaw panghimusli. Kaya sa dihang limbungan, please listen. Sa dihang musulti kong bakak, unsa man na? Nanglimbong ko nimo. So ito pa, kung isulti kong bakak, giila di ka. Amen? Bisa ginong kapusta ka, G, yan yung kumayo ra, pero kinuray yung di kumayo. Sa makagipakakan ti ka, giila ti ka, gilimbungan ti ka, o gisyo ti ka sa kong bulsa, na magtanaw ka na ko, pero nga okay ko, pero actually, di na ko okay. Anong madlong man nga may bawal na dita okay? Anong madlong man may bawal na tayo problema? Tao ka, dili? Tao, na ba tayo problema? Oh yes, mas taga ng problema. Mas taga na ng problema kaysa okay ka. Mau na. Kalisod na. Correct. Di nakita mo, ang kunin man garbo. Kaya ganahan ka, pero magpapakita ka nga okay ta when we are not really okay. Sulti sa tinuod, I need help. Sulti sa tinuod nga, nagisod ko aning napita, nagisod ko usap sa akong batasan, nagisod ko aning usa ka sala, nagisod ko aning pagbuhi aning buangan ning usa ning butangan ning nga lisod kay jud buhian. In bisyo nga inla bagay ko ning bisyo. Kinahanglan kag tapang. Ayaw limbungi. Now, ang kanino gisulti din sa 25, ang teksto ni ini may tungkol sa utang o sa kanang mga ipahuwang o sa mga butanga. Na kinahanglan kanang yuta kay kadaghanan may kabyutaan ka mo halagdon man kay kalabi na sa time sa Israel nga kung nakautang o ipautang o ipabaligya o ipahuwang o whatever ang iyang kayutaan, kinahanglan ibalik na nimo kung kinahanglan na ibalik, especially on the 7th year or ang gila sa nato ni sa daghang mo gani, especially in the 50th year imo na iulit katagiya nga di ka mangayo nga uy kasi kay ko kay kung pananong dinhi mako na dili ka imo ra yun iulit. Okay, now kung malungkot sa ta sa Dios di sa ta mo pahimulos sa mga buta o sa mga bungol. Leviticus 19:14. Leviticus 19:14. Tumana ang mga tulumanon nga gipatungan ko kaninyo. Ayaw paliwati ang imo kayong apo. 19:14, sorry. 14. Ayaw tumluha ang taong bungol ug ayaw alihi ang gianan sa buta. Kadluki no ng inyong Dios ako maong Ginoo. Now, ako sa gamay ko, agitan ko bugal-bugalon kay ko. Tanan na makita ko na apan, ako dyan bugal-bugalan. Uy, sa kami ito, binulay. Luhasan ko binulay. Ako kagita ito niya. Ako kaya nagaganan pa ito. Tawa rin ako mga, kasi yung mga barkada, buwangan din mo DJ. So kaya ko bugal-bugal. Yan ko, ano mong gawin? Baka kita ito niya. Haayag kayong adlaw. Ganay upaw nila, ilakaw. Inan ako kabugal-bugalon. Huwag ko in-speak ko, pero mga bata, ay dyan ang buhata, kay Binti, ay nilo, suko. So, kay bungol man, imo lang binuangan, kay bungol man, di ba? Di ba ka ng tao nga bungol, isa ganito mga lulo, mga bungol, mga lula. Kay bungol sa ganyan, ay, ano mo ang bungol. Yaw, buta, imong binuangan. Ibig sikita. Imong gipahimuslan, hindi siya kakita. Imong gipahimuslan, na dili siya makadungog. Mas mutawang ka. In fact, ka ng bungol ko yung siya kita, hindi siya kalungog. Pero sulti hinay, mas pakalungog sila. Ano man, nilispito makasulti, anin ba na siya lo? Ana. Ito ba mo niyo? Nailulo sa akong friend na Christian ko sila. Kaya, ginadto siya patasan. Para niya kanilang batayang ako, balili na. So, ginad kayo sila pataras niya ng lulo. Pero ako gikap ko sa Ginoo na, bato ko pero niya, yung istorya ko niya. Yeah, in front ako siya, in front isod kayo. Hindi ako nakanotice na kung mahila niya kagsulti, mas makalungong sila. Kaya ko, di balo, kuha mo na. Kalingog mo, banimog, kasama, banimog, ako sabi ko, okay na ko,
ko. Kasi sa pikas year siya nga, ganay ko nakita mo sulti, anak, di, kinanglan jud ay ka mo, hinay lang sulti na magaluwa. So, in short, sawa pa siya nakuha sa Ginoo. Napilan ako siya sa Ginoo. Kaya ikaw siya sa Ginoo. And I praise God for that. Ano siya, nakaila siya, nakadungo siya, may tungkol sa Ginoo. Nawaya ka nga, lisod kayo na siya, share na lisod ka na, kahit na ko, na. Kaya mag-una naman ko na atong pagdumot, mag-una naman ko itong kasuko. Kanalabin ang mga taong tiguang na. Sa usa na kayo sa kasalbahis, higugma, malukmay na, mura na butter, mulanay. So manang white taong imposible nga dili makamundawat sa Ginoo kung tagaan siya og chance labi na kung wala na siya. Pero yes, I know nga, nunay gyud ay kailangan na today yung masuri-suri tayo, magtiguan na ta kayo, lisod na kay kentan, pero ay, di ko ganahan, di ko ganahan, di ko ganahan mo Ginoo. Di ba mga nana? Dili ka kasi ano siya kabatyon nun, dali siya, dumili mo niya po Ginoo. Maigsunan, ang ato ani is, ang mga handicap, ang mga bakul, ang mga bumol, ang mga buta, ang mga white kamot, ang mga white tail, dun sa manalo sila, ato ba silang direspetuhan, maigsunan, mga kabataan? Nirespeto ta? Respeto ta sa mga bumol, o mga buta, ayaw sigit-sigiti, ayaw bugal-bugali. Niya, kung kailangan makakita sila nato mismo, na bisag unsa nga, magtala kung, unsa ka kalagon sa inyong mama o papa, ay diskuti sana. Kaya mo silang gihiluan. Inagin sila nga, nas, lolo ni mo amin. Nas, lolo ni mo amin. Di kayo mong inikwa na, hey, sabas ka na yung lolo, kapag mo ng lolo. Was like a prince yung away. Was like, kagay chance ang imong mama papa makahigumas sa imong mga anak. Yeah, legacy of hatred. Ligasiya sa kasilag, kayugot, kalabot, nilaan, batasan, imong ipasa sa imong makanagan, mas ispiso mo na nimo, yung humana na, yung katiguang nimo, mas grabe pas nagtantar nimo kaysa ilang pagtatras imong papang mama. Kaya kung sa lagi, usay atong isabot, atong ani. Ayaw sabot ng bati, sabot ng maayo. So, mo ni mga butang nga, we need to treat them well. So, ang Ginoo sa katulong ngayon nga, kung nahadlok ta niya, dili ta mo patanto o di ta ang mo kumahimo mo tanto sa Leviticus 25:35. Leviticus 25:35 na ingon. Kung ang inyong isig ka Israelita o isig ka magtotoo, mapobre, o dili na siya makahimo sa pagbuhi sa iyang kaulingon, buhia siya o patipuna kanimo ingon nga usa ka dumuduong o langyaw. So ingon dinhi, patipuna siya ingon usa ka dumuduong o langyaw. Ayaw siya pangayoy og tanto o tubo. Patipuna hinon siya pagpuyo kaninyo tungod sa iyang pag-ila sa Dios. In short, ang tabangan ang katong magtotoo. Pero kita, kusog kay ta mutabang sa wadyo Diyos. Unya bisan ilupigan na ta, sige ka putang tabang. Unya bisan nakita na to, ganimon silang mamtas sa itong pagtabang, sige ka putang tabang. Kasala kas gano'n na. Katong nagpaubos siyang kaulingon, katong ni angko niya, nasayop siya, nagato pa kay siya, kusogay siya mulog-down mo niya, karon ikaw na ang itaas. Ngayon siya na, ako ang magpaubos sa mga itong tabang niya. Tagay siya chance. In short, anong di ba mo tagal chance? Mabita ng Ginoo, ayaw kikumahan, gumala ka nimo, muli ang imo sa kaaway. Pag kinanan siya pagpagaon, paka na. Kailan siya sininay. Kailan siya painom, pain na. Ensure, kung ikaw ng Ginoo, patipuna sa imong bahay, patipuna. Amen? Pero kinanglanaan na siya, magpaubsanon na kinaiya. Di sa nagkatumarag, sa pobre na gaya, hawat gihapon niya. Kape, kape! Di po nakadiri. Sumisugaan na to eh. Well, it's niya. Well, kick them out. Di, wapa na nadugmok. Ang gatong mga nadugmok na tabangi. You need to know asa nimo ihatag usab ang mga grasya sa Dios. So, ingon nini ayaw mo patanto. Kung maghuam sila, ayaw patanto eh. Mapita na para na po, ang palisiyan na ito is a Christian is, unay na kinalagtabang, hay sila 5,000, ang imong matag 5 pesos. Give ka 5 pesos. 5 pesos na balik sa is na niya.
O 50 pesos ni or 500 ni, kaya ko kahatag ni mo ka, pero kung ano yun niya, give what you can possibly give. Pero ano sa niya? Kung kanain mo na siyang reserva, provide sa imong big po, reserva ng país sa imong tubig, reserva ng provide sa imong balay, ayaw sa dahil pa ako, ay sa kayo mo, galanti kayo, kumay kayo kung tawag buwang, yung man ikaw, ano yung pinahig, mubayad, kakuan ba, ibayad din ako, yung man mo bayad. Kontra na mo. Kaya ikaw na karon ang makautang. Kuha ka. Pwede ba, marilata din mo, ang utang at tabangan ka sa Ginoo pagtuo na tabangan ka niya sa mga sitwasyon. Kaya ko na kayo matag-hatag. Kaya ko matag mo piti lang yun. Kaya ko matag mo paano yun. Kaya ko matag mo maura yun. Ako matag mo pagampo lang yun. So be it, ayaw pagpapretend, ayaw pagpakita nga, sikin sanga. Ano mong pagkanunin mo man yun ta? Ano di man ta magpaka? Totoo. Stand in the truth, live in the truth, abide in the truth, speak the truth, think of the truth. Maura yun na siya. Truth, truth, truth. Okay? Ayaw sa siya ibaligya. Kung bisan pagkagula kay kwarta na mga ginikanan. Kung naman mo inahibawan, ngayon ang mga anak, ilang ibaligya, tungkol sa rason, wag may kwarta. Then, wainuan dyan ko, buwiin yung mga anak, kung inas na buwiin yung mga anak, kung labi na doon ay mga simbahan na manabang nila, doon ay mga Kristuhano na mutabang na buwiin. Hindi man ka, atubang nga ang sitwasyon niya, dili ka pagkaon nila. Dili ka magkapa-eskwela nila. Dili ka magkapanghatag ng sakto. Ang matag mga wating nga nasa tatwin na dadagap-tatwin o nasa sukok lang dapita. Uy, sila. Muhangyo ko yung mga ginikanan, tambagin sila. Pero ayaw yung tugutin, masukot yun mo kung ilang ibaligya ang ilang anak sa cyber sex. Anak, wapit ako kahikapaw, magka-rape pa. Napakita naman ka sa imong boobs din ha. Napakita naman kasi mong lubot din ha. Nakutog lang mo din ha, ilang pakita sa ubos. May sunan, kani, ako na kayo, ako na kaitaan na, yung makapa-eskwela na ta. Yan, kununani mo si Lolo, masakiton, ako biya, masakiton, maging sunan, sa gini akong iwan ninyo. Please listen to this, tamo sa mga bata naman. Di lagi ta makapahimo sa tao nga mabuhi hangtod sa kahangturan. So ano mo dyan magita kagdagan ng kwarta, labi na bisag daghang ng kwarta, di mo na kasigurado nga maayo imong mama, imong papa, imong lolo, imong tiya, kinsa ka na. Nga na magpaka-Diyos man ta. Imong preparahon sila sa pag-ila-ila o pag-atubang sa Ginoo. Period. Maura na. Yang imo lang nga makapakaon sila. Yang atod yung mahatag nimo dili painkiller na tapila to ka pesos, tapila to ka 1,000. Painkiller lang yun nga murag laksan. Dili ta Diyos, ayaw dupi. Kaya magsige kag abono, sige kag hatag, di sa kaila sa Ginoo. Para makarealize sila, nagkinalan ko o Ginoo, nagkinalan ko kaluwasan, nagkinalan ko kapasayloan sa akong mga sala. Period. You, manayon, please listen. Na kay mahatag na mas anindot eternal way katapusan ang iyang kaluwasan. Ayaw pag sige pangita, pangandoy ng mga butang at temporaryo. Kaluwasan. Bisan sa mong mga anak, bahala na mo din mo makalayos basta sigurado na kung luwas mo. Bahala mo ba mo kahiman o high school, basta ka mo, luwas mo. Kung naglakaw ka sa kamaturan, naglakaw ka sa Ginoo, maayot ang pamilya, buligan ka sa Diyos. Ito mo niya na? Tuo lang. Kung sa may mawagtang niyo kung matuo ka, may mawagtang? Mo gambol maganita mo, musugal maganita, musugal taning tuo ko nga basig one day makadaog yung kaling sige kumusta sa luto 10 pesos nga wag kay pakaon ng mga anak 20 pesos mo yung ka 30 pila na yung gahin para sa musugal kaya naglaom ka makadaog ka ngano di ba ta musugal sa Dios isugal ang imong kinabuhi diha sa Ginoo kay di ka mapildi daog ka ina daog ka kung ang Ginoo ang imong kahadlukan. Pero dili kay Ginoo imong kahadlukan, di ka kagadaw. Sa napanimutan ng kwarta ng kalibutan. Ikaw pa na ito, is ang tao na dunay kahadlaw sa Diyos, dili mo apil sa
bribery, injusticia or suborno. Di tamang suborno. Second Chronicles, 2 Chronicles 19, ngari sa city. Ingon din ha. Busa, pagbaton ka mo, kahadlok sa Ginoo, kay dili buot ang Ginoo nga atong Dios nga tuison ninyo ang hustisya o magpapabor-pabor kung mudawat ka mo suborno. Way paboray, magsuunan. Inhustisya sa diyang upabor ka sa nakasala. Sa diyang upabor ka sa dato. Sa diyang mapabor ka sa politiko. Sa diyang pabor ka sa mga tao nga kibaw ka nga upabor ko ani kay mga iyas ako pabor. Kani siya ako doon siya gapigan, wa man ni wael. Wa man ni kwarta, luoy man gani, kubre man gani, yung bubuang sa ni, kasi gani, drugs-dag, etc. Pero dili siya ang nakabuhat sa krimen. Dili siya ang nakapanglubos. Dili siya ang nakabuhat ng mga whatever abuses. Nakibaw ka kaning murag galante, tinakot ko no sa katalimban, mao ang mangtas. Asa may mong paboran? Pantay ta na may igsunan. Kaya Ginoo mo timbang dyan nato sa matag-adlaw. Kung nilaban bata sa gidagdao. Nilabang data sa dili kabaro para silang kaugalingon. So ako mo na sa ito. Ibarong bata sa ato mga pamilya nga giyapaw ang puso. Mama, papa, sa dahil nakibaw ka nga binuangan ng imong anak. Nga imong parente, o imong panganulo, o imong palimbana, o iksuang ganin mo. Mayroon ka, ay nilang ikiha, luoy man, huwag ka naluoy sa giguba. Kinumdumig, gulapan ka sa gibinuangan, dili sa nagbuhat o gautan. Bisag kinsa pa na siya. Kaya ang matagtaw na nagbuhat o gautan, kinalan manubang sa sayang tibuhat. Crime na na, mura na nagipatay. Ano kung gipatay? Pwede ba itong hilag-hilag? Ay, ipatay mo anak, hustisya. Ginugo sa anak. Wa, Diyo, nag-ingon, hustisya. Mauwaw ta kay, ato naman yung kaparente. Isuon na ba ni nako? Mawata kay isuon na ba ni siya mo kung ano ni Mar? Mawata ay kay kautang na ba ni kabubuton? Mawata ni kay maribetigatang na itong pagkaon. Ilaw ni mo sa halimaw? Para lang ka doon ay pagkaon? Tuno ni mo imong garbo. Kaya sa mga may garbo ato ipakita, makibaw matakitang ka na makasasala. Kasi mga garbo ang ano mong ipailan. Kasi mga apelido, ano may apelido, mas may sa kong apelido? Mas balaan ka, mas gamahanan ka, mas matukag langit kay kanako. Nakitang ka na mga tumagyuta sa impyerno kung wala pa si Kristo na pagkamatay sa itong mga sala. Mulaban ka sa mga gidaw-daog. Muna mo yung sa mga kabataan mong gidaw-daog mo sa iyong mga panimalay, gawas. Anong umulayas ta, mulakaw ta, o may makapumuna to, labi na kong isukay ta. Nasa dihang, di pinuangan ta, mahipos mayroon ta sa ato. Ngayon ay yung saba. Ikaw nga gibinuangan ang pinakasaba. Kung ikaw ang masupong anong dili mo laban ni mama ug papa wa sa gibuhat. Ako para nako. And I don't know if many man sila nga yes, kakita sila sa ubang mga NGO. Ang pinakangilad nga pang-abuso nasa pamilya. Dili na sa sexual abuse. Kani yung giulipon nimo ang imong mga anak, himo nimo imong mga sulubon. Kay ako'y nagbuking ni Mawag pagkaon ni mo. Di ka mo eskwela, di ka mo binani lang ka, binana lang ka, sunod ka sa akong gusto. Uy, mayon dyan ko ninyo mga anak. Kamu mga bata, doon na mo'y katungod sa pag-eskwela, doon na mo'y katungod sa maayo nga balay, doon na mo'y katungod sa sakto nga pagkaon, doon na mo'y katungod sa konsulti sa inyong pagbati. Ayaw ninyo kalimtina. Kung ninyo sukliin yung mga magpapa, kung dili mo barog mo sa katarong, kay kung gibinuangan mo, ayaw mo pa lupig ni anak. Sumabitaw na nga, kung ang usa ka tao, ang bata magunaw na magud siya kung wala na siya sa ilaha, asa man ko padung? Magunaw na magud ang usa ka bata noon kung wala na ko sa mua, law na ko'y pamilya. Magunaw na magud sila nga murag wala na yung mahigugman ako kung mugawas ko sa mua.
May gisunan, una sa tanan, gibuhat ka para sa Ginoo. Bata mga tiguang, gibuhat ka para sa Ginoo. Wa ka gibuhat para sa mama magpapa. Mo na ka maturan. Correct? Gibuhat ka para himayawan ng Diyos. Ano mo antos mong ka? Pwede pala na ko. Sabog ko ng tibok mga bata, gisagop na nako. Nilan ako kadato. And actually, that's one thing that we are going to do. We're going to start empowering children. We're going to magsugod na mag-empower. Pasabton, magbatan sila mga katungon. Pasabton sila nga. Nasa katungon ng mabuhay isip. Tao nga, normal. Tao ka nga ka ng dapat ka respetuan. Dili tungod kay, kaya ba ang bata, uyang man eh. Pwede man mo pasibadaan kay, under the bunan, tika. Gusto na ka, awan ako, purog ng bata. So ano magpailaw, magkapilihan ng magsigig pa muna. Ano magpailaw, magkasigig, so di magbuang ka, bubog ka, bigaon ka, usapan na niyo. Magpailaw, magkalian ng mga ginikinaha. Nawa man ay pag-respeto sa imong pagkatao. Why respeto sa Diyos? So ano magpapilin mga kaniya na? Pakumingon dyan ko ninyo na hopefully mabot ng mga adlaw, kamo mismo murali mo, mukuyog mo na kung mamingon na, yes, ang mga bataan, kinahanglan sila tabangan. Kaya kung mga guba ng tanan na itong kabataan, ilubong na nato, kamili mo na ito mga. Kaya ka na mga bataan na mahimong mga mo, nangalagad na o sila na ang nasa akong ganan, buwasan na sila yung batasan. Ano man, guba man kayo. Kasapot ha? Naslay gahong, sige sila grateful, sige sila kamangon, ni kanas sa gahong, sila sa namang lupig, sila sa namang amam, sila sa namang suburno, sila sa namang buhat o mga bisag po sa namilaan ng mga buhat, may kanda, kalisod sa mo pang gobyerno, hunaw na, giunsa ni mo papadako mo mga anak. Kaya kung wala mo sa padak-asa, pamaagi sa Diyos, then angay lang kitang pag-antos sa atong kalisod ng Pilipinas. Mo na nakita doon na tayo katungod sa pag-amuma sa mga bata, bisag dili pa imo. Sulti sila sa Diyos, sulti sila usay ng angay nga buhaton. Mamay ka na usay mga kabataan na ito nga, mas mulaban pa sila sa mga nag-abuso nila. Ay, kasakit sa kong kasi. Mas mulaban sila sa nag-abuso nila kaysa mga nagtabang nilang labas sa tanan. Pubiya sila sa Ginoo kaysa Ginoo. Oh, lagi. Pabisag nakatilaw sila. But again and again, may manjul ko. Kita mo hunong pagbuhat sa unsay maayo. Kita mo hunong pagsulti sa kamaturan. O kita mo hunong sa paghimo sa unsay angay o matarong. Amen? Amen. So, sa careful na ito mapaghukom sa mga butang, kinanata mo imbestigar. Marami sa kamo ditsog laban nga dili kamo susi sa tanan. Okay? Kaya sabi ko siya, ay yung tanan niya, baka kung yun na siya. Kaya nag-chance mo kabalo maminaw ka. Kung baka kung nagyugyapon siya, kung isulti siya sino, baka kung muglo ka ng nagwita, wad yung ko ni buhat na, wad yung ko ni sulti na, wad yung ko na makapin na. Kaya posible yan na. Sa tupain mo yung tagaan o equal nga attention o justice ang matag usah. Isang palagay mo family member na siya. Kung asa ang hustisya dapat ngadto ihatag ang hustisya. So nag-hope kung magsunan. Kung naman ibawan within your family, speak up. May tungkol especially sa sexual abuse, verbal abuse, and even physical abuse. Wa ko mingon nini ako mismo meron ko ninyo bunalig yapon ay nagtugutin ang mulagong. Kaya ka na kung bunal, bisag unsa kahinay, the fact na gibunalan ka, sakit kay na sa gibunalan. Diba? Sakit kay na kung sa hinay ko siya, sakit siya, kaya nga naman po, kibaw ka nga, gipanish ka, it's the idea nga, gipanish ka o dili na sakto ang inyong bukat. Isend ka mensahe nga, dili pwede itolerate ang pagbalik-balik sa sala. Okay? So, mo na nga, again, di ta ka-implementar kung sa'y sakto sa atong mga kabataan, kung kita mismo, gayabang pata. Kung kita mismo, wala pa na nausab. Kaya isubalik mo ta, ikaw, bitaw, man ka ba? Man ka ba? Ikaw, bitaw, tiya, man yapong ka. So, manaklaro mo na ito atong nakaw, manisunan. Amen? Na para makahimong ta disiplina sa atong palibot.
So, in summary, ngayon ko, ang atong saktong pagsabot sa Ginoo o kahadlok sa Dios dapat mo hatod ka nato sa pagrespeto, sa paghatag og honor, pagpasidungog sa Ginoo sa pinakataas nga pasidungog, dili equal sa tao, pinakataas sa matag sitwasyon, sa matag problema, sa matag kalamidad, sa matag mga pagpas-an o mga pag-antos kinahanglan bisan sa atong relasyon, kinahanglan ang Ginoo ipataas. Naka-practice na mo, I hope nga nag-practice na mo. Dahil problema may yung ka, ay, lamig ka ilagot, pero may ka, salamat sa problema, Lord. Dalaigon ka, Lord. Pero ako kasing gaas, Lord, bro. Dalaigon ka, tuloy lang ko sa kumbahan. Practice na niyo. Please practice it. The moment you practice it, ang imong kasing-kasing, imong ipausap sa Ginoo, imong ipausap sa Ginoo, imong ipa-tune up, sige, ipa-tune up, nga matag problema, di nakapaakni mo. Bisag kung sa kainit sa problema, di ka mapaso. Bisag kung sa kakusgan sa problema, di ka madaog. Ano ba, di ka sa problema? Yes, anas. Kitchen namin mo, kaya ano man, nag-practice man ka sa insakto nga response sa matag problema. Are you practicing it? Kung wala pa, please start practicing it now. Kailangan ka madaog, pildiro. O di practice ang pumagi sa Ginoo, kaya kung practice, ulit mo daog mo ka. Amen? Yes, yan naman words, mayroon ka nga, Lord, salamat, bisa ko kung kasabot nga, galagot ko, salamat. Bisa mao pag unawa pa di ka ni-smile, pero nisulti na ka nga salamat. Ma-practice na ka, kadugan mag-smile ka niya, and God who sees your heart will reward you. Diba may gusto? Diba yan ang pagtulunan? Nasa nang circumstansya, pasalamatan siya, buang puta o laygon siya. So, ang atong kadong sa Ginoo should makahimo gyud unta nato sa pagtratar sa matag usa sa pamaagi ni Kristo Jesus bisag unsa pa na nga sitwasyon. Mao na ang gugma o kaluoy sa Ginoo nga gipangita niya nga mahitabo sa atong kinabuhi. Remember, dili ikaw makahimo kinsa? Siya man nakaluoy tabangin ko dito kibaw. Di ko kibaw sa kanila ko. Akong kontra na isa mga tubangan. Lamni jud gusto ko lamni jud kay away. In fact, I almost failed. Pero again, every time mubasa ko kas puno sa Ginoo, sutihan jud ka. Na pagkabuntag lang daan, may lunay okasyon pagkagabi, may nakibaw kung lunay sa katawang tampong. Ang akong dala sa kumoto. Inuti, kaya nata ng pamilya, ako ni siyang i-confront. Nag-photo na ako, kanina na rin mo ba? And then God just made me read in the book of Matthew na isulti siya sa iyang anak, si Kristo Jesus. Iyang pinakasulubuon. Siya mo ni siya ang dili mangaway. Magin siya hindi madunggan mong nagsilit-sagit diya sa daan. Magin siya ang lumukay o kasing-kasing. Eko, Lord, you're speaking to me. Yes, I will be as tame as a sheep. Bisa nga kung kasing-kasing, garigol. And when that evening came, garigol ba kung kasing-kasing, pero ako ang na-uncomfortable somewhere na natin. What did ko kibaw kung saan siya? Kung saan siya niloon na. Yeah. You know, family affairs, na there are members of the family nga laan kayo, taras niyo. Kasi may mabuhat doon. In the fear of God, mo response ta. Hindi ka makasala. Amen? So, nalampo ko may suuna na kaning series na to, 11 series sa kahadlok sa Dios. Makahimo na gidunta ni nato nga una, mahadlok ta sa Dios o mahadlok ta sa sala. Okay, mahadlok ta makasala, mahadlok ta mubuhat og dawtan sa ato isig katawo. Bisan og pagunahuna og dawtan sa imong isig katawo tangtangan gyud na. Bisan imong pagbati sa atong isig katawo ipatangtang gyud na sa Ginoo. Kaya ambot sa Ginoo magmalipayon ka sa kanunay. Amen. Pabilin na malipayon. Magpabilin na musunod lang yung sa Ginoo bisan o lisod kay siya